ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay, akong katagbawan, ang usa ka adlaw nga kauban ka. Mabungahong kahaponon mga igsoon. Kumusta? Medyo busy yun mga igsoon ug salamat sa Ginoo kay nakalugar ko karon. Mag-live ta. Amen. Kumusta? Nagaampo ko kanuna igsoon nga naamos mayong panglawas, mayong kahimtang sa gulat na nag-live igsoon gabi ganina. Apanaamos kong pag-ampo kanuna igsoon. Mao na timan God bless everyone. I pray as always nga naamo sa maayong panglawas, maayong kahimtang ug puno sa grasya, pabor sa Ginoo, and of course dool sa Ginoo. Ako sa Sher Igson, kamusta diha? Pwede na mo mag-start. Let's go. Brad Kenneth, shout out. Nakas akong prayer, Brad. So pwede na mo mag-share mga igsoon. Pwede na nyo i-mention yung mga higala in the comment section. Pwede na mo mag-type, mag-start at followers at highlights at everyone para sa kamayaan sa Ginoo igsoon. Ang ako ang kasing-kasing tunod nagatuaw alang sa buhing nga Diyos, sa buhing nga Diyos. Ang imong gugma, akong Pinoy anan, ang akong kalipay. Okay, done sharing. Shout out 30 viewers. Okay, wa pa kabantay mo ba nagtuog wata nagdita mag-live ron. 33 and counting. Okay, so shout out 143 followers of Mabunghahong Kristohano na ako sa i-check B. 143 ba to? Alright. And happy na daw 144. Thank you guys sa Ginoo igsoon. Anyway, ang atuang himuon karon igsoon, nay nag-message na po nako ba nya gusto ko nga ako aning i-live siya kay para makahibalo gyud ta no, makabalo ta tanan igsoon. Gusto na ko ni nga i-live aron taas ang akong explanation about ani. Actually ang iyang message na ko igsoon is mao ni, Brad, pastor, normal ra ba gyud ni nga mga lagad ta sa Ginoo nga lutuson ta? Kung kanusa panon ko, Brad, ni biya sa tanan nga mga makadaot. Kanusa pa unta ko, Brad, ganing biya sa kangit-ngit. Nagbinutan, nagtinarong karon pagyud ko giingani nila, di ba? Na yung mga dagang anak. No? So mao na to ang hisgutan karon. Akong tagaan na siya komento og tubag igsoon. Unya, of course, pinasikad sa balaang kasulatan, no? Tinga siya nga ngano kunong daghan mo daog-daog niya. Daghan daw na kaminos niya. Daghan mo bira niya paubos na nanamon ta siya sa Ginoo. Mingsunod na daw siya ni Kristo pero nganong naingani daw siya. So bag-o pa siya nga Kristohano igsoon ang utanan ako. So ako na siyang tubagon karon, pinagi ani nga live igsoon aron aware pud tanan ba niya. Indot igsoon niya atong i-connect sa word ni Lord. Amen. And but before we proceed igsoon, again pasensya na mo nga ta ka live gabi and early this morning wala ta ka live kay na mga kakulian igsoon nga importante. Mao bitaw nga naghimo lang ko og mga rhyme bitaw, mga short videos, mga igsoon nga napoy pagtulunan kay mubo raman, no? So wala koy taas-taas nga time ganina.
Mao nga gamay ra akong time naghimo na lang ko Graham Igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. So again, mabungahong kahaponon ako kanunay nagaampo nga naamos mayong kahimtang o gisapnay mo karon sa Ginoo Igsoon. Now, before we proceed, no, again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. Especially mga Igsoon, kato bitawng mga higala ninyo. Nga murag nabag-uhan pa bitaw sa Ginoo, nabag-uhan pa nga nangalagad sa Ginoo ingani di ay. Grabe man day ang conflict ni musunod ka sa Ginoo. Nabagyo day testing, naay mga trials, naay pagsulay, naay paglutos, naay mudaot na to, naay mga marites nagpalibot, natay bashers, natay mga haters. Yes, that's normal. Ug mao natong hisgutan karon Igsoon. Amen. And thank you guys sa atong mga followers, atong mga subscribers, and of course mga yes, naapoy nag-sign ng stars. Thank you kay kabalo na mo wa ko na ngayo, no. New followers, welcome kay mo diri. This is for the glory of God. Walay relihiyon na ini, no? Actually, daghan kog mga mentoran Igsoon karon nga mga followers nato nga dili gyud ingon nga pariha og pagtuo, no? So, ako mo Igsoon, honestly dili ko manghilabot og uban. Ako lang is basta naa sa Biblia, i-share na ko, no? Di ko mo isa og relihiyon, no? I respect all religion. I respect all the bashers as well nga bisag wa sila hilabti manghilabot okay ra na anad ta dihang dapita Igsoon. Amen. Again, thank you kayo itong mga subscribers and followers, tanan-tanan mga viewers, salamat kayo sa inyong kanunay suporta not in financial but kanang pag-share ninyo Igsoon and pag mention sa iyong mga higala ani nga comment section dako na kayo na Igsoon nga tabang sa para sa kamayaan sa Ginoo nga mas mapalawak pa bitaw makatag pa ba. Amen. Mas madali ang pagsangyaw pagwali sa mayong balita. Amen. So shout out ako tanang mga brad na ko da kay bawa naman no Skiptron. Yes, inactive ko but still I'm praying for all of you. Namos kong dughan mga brad. Nga wala jud koy higayon. Wala koy dili ko pwede mo balibad ninyo kung mo request mo na ako. Naamo kanunay sa akong dughan and bisan daghan kay istorya nga mga salbahes ko ning mga aktor ko no. Dili po tanan na po'y buutan. Mabitaw na ako diri kay gusto ko mugiya nila. Although inactive ko but still wala na ko wad-a nga ko ang presensya nga anytime mo tawag mo na ako magpaampo magpatambag na ako. Long live kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Bahala lang nang ubang dia mga istorya against us kay usay gihukman ta pero di man sila Ginoo. Amen. Abante ta para sa kamayan sa Ginoo. And shout out ako ang Seiya Skeptron in Arms and akong shout out sa tanang mga piniriso, tanang mga inmates and tanang mga jail officer, mga warden, tanan Luzon, Visayas and Mindanao. Shout out mga OFW, mga kapulisan, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines and mga classmate na ko nga during my criminology days nga mga nasa police side and then napod sa fire no sa mga bombero ba na may uban nga wala nagpulis pero nasa bombero and shout out nako ang tanang security guard basta Igsoon tanan kutob sa maabtan ani maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw ug mabungahong adlaw. Amen. So padayon tag-abante Igsoon, padayon na to nga ipakatag ang pulong sa Ginoo unya. Ako nabantayan Igsoon, yes, kabantay mo nang usay mga videos to nga naay mga mubas na to pero sa akong naobserbahan Igsoon, pipilaran na sila. Mas daghan ang napanalanginan, mas daghan ang na-bless nato kay nagpadayon tag-abante para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Again, ang ato ang topic karon Igsoon or ang ato ang tubagon karon nga pangutana is about yes, actually daghan gini sila nagpa-advise nako about ani pero mao ni nga ako na lang ingani bitaw gitubag nako sa live. Ang ilang pangutana gyud kasagaran is mao ni. Normal ra ba gyud ingani daw? Normal ra ba daw nga musunod ka sa Ginoo ingani ilang masinati daghang mga paglutos, pagdaot no sa una kuno nga wala pa sila sa Ginoo, nagkinabuhi pa sila nga
naa sa kangit-ngit, wala may mudaot nila, walay nang hilabot nila, walay namantay nila, pero karon nga na sila sa Ginoo daw. Nana daw is normal, no? Mao na ako aning ipasabot ninyo mga igsoon kay me personally ako ning nasinati ug dili lang nako. Kung dili nasinati ni expected ni sa tanan nga mga Kristohanon nga tinud-anay nga ning sunod ni Kristo. Kay mismo ang atong gisunod nga si Kristo igso nakasinati ani. Amen. But before that, let's open this sa usa ka pagampo. No? So ang uban wala pa kabantay. This time we have 78 viewers pa, no? Wa sila kabantay basta sige lang ato silang paabuton and dili pa gyud sila maabot. Mag-start na lang ta, no? Anyway, mo replay ra man na sila, no? So let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Kabalo na tayo igsoon nga wala siya, wala tayong mahimo kung wa iyang presensya, wala ang iyang dihog, iyang himaya, wala ang lamdag sa Espiritu Santo, dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo. Wala tay kaalam mo advice, wala tay kaalam mo let's say mo counsel sa atong mga igsoon kung ato-ato rang kaalam atong gamiton. So this afternoon, let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit para ato yung mapalawman sad ang mga sitwasyon bitaw nga nasinati sa mga kaigsuonan nato na kasinatig mga grabing paglutos, pagsulay igsoon, no? Ato nang pamalandungan karon uban sa pinasikad sa pulong sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Salamat Lord sa imong kaayo. Salamat Ginoo nga sa taliwala sa among kabisi still gitagaan minimog higayon Ginoo nga mamalandong sa imong balaang pulong. Dili tanang tao karon Ginoo na higayon nga mamati nimo. Salamat nga usami sa gitagaan nimo kahigayonan Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. But before we proceed Lord God, sa dili pa mi magpadayon palihog Lord God, unas tanan susiha mong kasing-kasing. Susiha mong unahuna mong pagbati Ginoo. Kung naman kay makit-an mga butang nga wa ka nalipay pasaylo ami, himo aming takus, himo aming angayan, limpyuhi mi Ginoo. And andama among panudlanan nga espirituhanon. And this time among gibungkag tanang tunglo nga gibuhi sa kaaway. Every destruction of Satan, we destroy it, we rebuke it in Jesus mighty name. Among gideklarar ang kadaugan, kagawasan, kalinaw Ginoo. Way laing masentro ug ma-focus sa among pagabuhaton karon ikaw lamang. And I pray peace of mind Lord nga ikaw ang amo alang ma-focus Ginoo, maka-concentrate mi pagpamati nimo. Ikaw lamang among gipataas Lord God. There's no other name nga maisa. It's all about Jesus Christ. Walay relihiyon, walay simbahan, walay sekta, walay pundok, walay grupo, walay pastor nga maisa Ginoo. Ikaw lamang. And let your Holy Spirit will manifest. And I pray to all of the viewers right now, kutob sa makaabot ani makakita ani Ginoo. Mamuhat ka. Ipabati imong gahom, ipabati imong himaya, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. As we meditate your word this afternoon, let your will be done. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Again, salamat sa kadaugan. Nabiling panahon among itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Praise God. Hallelujah. This time we have 88, almost 100. Abot ta 100. Okay? So again, shout out 143,000 followers o mabungahong Kristohanon, himaya sa Ginoo. Anyway, shout out day ang Simbang Bisaya, mao ni akong gi-background igsoon. So, nangutana ni. Okay? This time we have 94 viewers. Okay, hapit na ta. 98. Okay. Nay uban nagpahipi ra din okay, wala naka-wifi ba naka-data ra. Again, igsoon ang atong topic, ang atong hisgutan. Ang atong sentro sa atong pagahisgutan karong hapuna igsoon. Ang pangutana sa atong igsoon. And the question goes like this. Pastor, Brad, ngano man nga sa karon nga nangalagad nako sa Ginoo, nagkalisod-lisod man ko. Daghang ning baby ay ni tamay nagbinuang nako. Daghang nang daot, daghang nang lutos, daghang nang hilabot nako bisag wala nako hilabti. Daghang ning daot sa kong dungog, daghang nagmarites nako.
Gihimuan kog isyo. Ngano man ni pastor, ngano man ni Brad. Ingani ba gyud ning mga lagad sa Ginoo? Ingani ba gyud ning magpagamit sa Ginoo? Ingani ba gyud ning tinud-anay seryosohon ang relasyon sa Ginoo? Ingani ba gyud daw? Mao na nga ato nang tubagon karon igsoon kay of course relate sa nato. Amen. So again igsoon daghan man mo nangutana, salamat sa inyong pagsalig ug karon ato nang tubagon. Pinasikad sa balaang kasulatan ug sa mga panghitabo sa Bible igsoon. And of course relate sa kinabuhi ni Jesus. Amen. So, pwede na mag-start? So, basa-basa sa Dauta Diribe. Okay? Anyway, salamat dahil kayo, no? Thank you kay sa mga nag-mention sa inyong mga friends and loved ones here in the comment section. And this time, ni-reach na ta og 100 plus viewers. Okay? 118. Linaw Shine, nag-watch ko being hihi. Okay, thank you. Anyway, mga OFW, na mo sa kong prayer, kabalo na mo. Okay, let's start. Okay, start na ta. Praise God. So, again, ang pangutana ato ang tagaag, atong palawakan ba, palawman. Mao ni, Pastor, normal ra ba ingani nga naatas kalisdanan kanunay, naakunutas pagsulay, kagib up po nako Pastor, ingani ba ning mga laagad ta sa Ginoo? Pastor, grabe ang mga panungo nga akong nasinati karon. Grabe ang mga pagdaot nga akong nabatian, nadungog karon Pastor, nga wala pa ninako nasinati sa dihang wa ko'y Ginoo. Sadang wa ko nangalagad sa Ginoo, ko nakasinati ani Pastor, pero karon nga ning sunod ko sa Ginoo. Ngano man nga ako madyo tripan nila. Ngano man nga ang panahon ingani man, di ba? Okay. Unas tanan ako nang tubagon igsoon. Pinagi sa actually about paglutos ni ang ato ang hisgutan. Now, ako na nagibalik-balik igsoon, speaking of paglutos, speaking of pandaot, speaking of bashers or haters sa diyang nangalagad ta sa Ginoo, that's normal. So atong isgutan una, pangutan-on ta mo igsoon, kinsa di atong gisunod, no? Kinsa atong gilagaran? Di ba si Kristo? Nya kinsa si Kristo? Kanhi sad gilutos kaniadto. Kanhi gibash pod. Kanhi igsoon na daghang mga haters. Si Jesus igsoon sa time niya, sa diyang sige siya guwali, sa diyang naa siya sa ministry igsoon, grabing mga bashers, grabing mga haters, grabing mga manlulultos, mga pagdaot, pagtamay, pagbiay-biay, no? Even ang pamuyo ni Jesus before igsoon gitamay. Kinsa man ni siya? Hala, ngano man di sa amin siya ingani nga authority. Di ba maura man ni siya ang panday, anak sa panday niya, panday ra bitaw. Unya nagpuyuan ni nila nga mga panday pod ang iyang mga kauban-kauban, mga mananagat. Kabantay mo nga igsoon, si Jesus mismo before gi-lockdown. Tungod kay ordinaryo ra siya nga pagkatao. No? Gi-lockdown igsoon si Jesus, mo nga wala tuhui siya. Daghan siya bashers, no? So mo na nga igsoon nga, ako na ning kabalik-balik, walay ulipon, walay mga sulugoon nga milabaw sa iyang agalon. According to Jesus, dili gid ta pwede mo labaw kung nakasinati siya paglutos. Paminaw kato nang utana, kung normal ra bang paglutos. Brad, sister, kung nakasinati si Jesus og paglutos, labaw na ta nga makasinati, no? Mo nang dili ta dapat matingala. Now the question is, ngano man gyud nga ila man gyud tang lutuson? Ngano man gyud nga ila man tang hilabtan nga karon na hinon nga nabuutan ta. Di ba? Abi ni magsoon tagaan ta mo sa akong testimony. Katong bag-o pa ko sa Ginoo. Daghan kay nang daot nako. Magwali ko, hunungan ko og motor kay ingnon ko singgitan nga ay mog tuo na kay nagtama ra na. Di na tinuod no, daghan kay mga bashers nako. Nya himuhimuan pa ko og mga istorya nga nanuyop daw mi dito atong lugara, ning sulod daw ko dito, nakig-chip in daw ko bisag wala na koy gawas-gawas sa balay, sige lang kog ampo og puasa igsoon. Mugawas lang kog naay Bible study, naay mga activity nga pang Ginoo. But still gihimuhimuan ko lag istorya nga mga sakit kayo igsoon. Gigamagaan ko lag isyu gibutang-butangan kog istorya, sige ra kog hilak. And then naghinukto ko Lord, grabe maniingani din ning musunod nimo. Ingani din ning mga lagad nimo Ginoo, biklon jud, binuangan jud, no? So and then gi-impress ni Lord sa akong heart nga nalang siya gusto kuhaon. Of course, ang garbo. Gusto si Lord nga magpaubos ta. And then gusto si Lord nga i-reshape atong karakter. Ngang atong karakter kinaiya sa una nga mga init tag ulo, nga di ta ka mao mo pailob, di ta ka mao mo paubos, usbo na. Gusto sa Ginoo nga ma-develop ang self-control, ang pailob igsoon.
Dili man na siya ma-develop kung walay mga testing sa ato ang karakter. Now, day time igsoon nga nagkapamalandong ko ning anak ko ba. Nakapangutana ko sa akong kaugalingon. I never question God. Nangutana lang ko sa akong kaugalingon ako. Labong sa una nga adik-adik pa ko, no? Sa una nga mugawas ko sa iskina na ako'y malabyan nga mga adik-adik nga maginuktok, dalhon ako kay akong pasuyupon. Sa una nga daghan ko gidisciple para musuyop og syabo. Sa una nga daghan kong gidala para malulong sa makadaot nga bisyo. Wala gyoy milutos nako. Tanawa. Wala gyoy nagbiay-biay nako. Walay nagtamay nako. Pero sa karon igsoon, tanawa ang yawa igsoon. Sa karon nga daghan ko gigiyahan nga mga adik-adik. Paminawa, ngadto sa tiilan sa Ginoo. Daghag mga palahubog, mga lulong sa makadaot nga bisyo. Okay? Ako'y gigamit sa Ginoo, himaya sa Ginoo lang wala ako Ako'y gigamit sa Ginoo nga mulid nila ngadto sa tiilan sa Ginoo. Ug karon sila nga bag-o na. Wala na nalulong sa makadaot nga bisyo ang ilang bisyo, ang presensya na lang sa Ginoo. Pero daghan hinoon ng daot na koron. Daghang nagtamay, nagbiay-biay sa kong gihimo. Pero sa una, wala yun midaot na ko nga daghan kong gidala para madaot, malulong sa illegal nga droga. Daghan kong gidala, arong gitudluan akong binuang. Pero walay ning lotos na ko. Ngano na? It's normal, igsoon. Kay atong tayma, amigo pa man ako ang Ginoo nining kalibutan na nga mao ang yawa. Siyempre, ang majority, dapig na ko. Maning ingon si Jesus igsoon kung ang mga tao masuko ninyo. Kung ang mga tao kasilagan mo, dumtan mo, timan-e, ngang kalibutan, unang nasuko daw ni Jesus. So normal ra igsoon nga makasinati ta niini. Amen. So mao ta igsoon, but first ato igsoon nakurat kung ano man ni Lord. Karon na hinuon Ginoo nga ning biya nako sa syabo, sigarilyo, inom, babay og tanang mga suyuponon sama ng mga rugby, mga bulkasil, marijuana, sirap, gasolina, barnis, ink sa pintilpin, tanan nga mga binuang ba, gibiyaan na nako, di ba? Nakurat ko ba? No? Gibiyaan na nako. Karon pa inon ko naay mag-istorya nako kingani. Karon hinuon nga dili nako barumbado, dili nako musukol og sumbagay, naay mo biktil nako, naay mo hagad nako bono. Di ba? Ingana, naay mamato, kinsa gon mo sa una pero igsoon I prepare to mas gipili nako nga magpaubos igsoon ug akong gitugutan si Lord nga siya nay bahala mo lihok. Igsoon mao ni timan-e. Ang paglutos normal. Di ta dapat matingala ug dili ta dapat sad mabalaka kay di sad ta pasagdan niya. No? Now pangutana balik. Nganong lutoson man gyud ta nila? Nganong ila man gyud tang tamayon? Unas tanan igsoon mauni. Kung arita pa sa time ni Jesus, nganong si Jesus gilutos man sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo, mga Eskriba. Nga unta, sila pod mga magtutudlo sa balaod. Sila pod nagtudlo sa unsa man to'y balaod ni Moises. Kung sa mga modern karon igsoon, sila pod mga magwawali. Sila pod igsoon kamao mo sangyaw, kamao mo wali, pero nganong sila mo bangga man nato. Igsoon mao ni nahitabo sa time ni Jesus. Si Jesus ilang gilutos sa mga Parisiyo, mga Eskriba, mga Sadusiyo igsoon. Pareha ra man unta sila igsoon murag mga magwawali ra. Nganong si Jesus ilang gilutos? Una, kay si Jesus effective. Again, kay si Jesus igsoon epektibo. Inigwali niya anointed kayo na mga kinabuhi nga mabag-o. Naadyoy mo sunod, mao nang nagkadaghan ang followers ni Jesus. Na mga kahibulungang butang na hitabo once si Jesus na ang muwali. Pero katong mga Parisiyo, mga igsoon, why effect? Kay sila mismo nga nagwali. Wala gikinabuhi ang ilang giwali. Mao na nga nasina sila. Nasuya sila ni Kristo. Kay si Jesus igsoon dakog agi. Si Jesus igsoon daghag followers. Si Jesus igsoon daghag mga ning sunod nakabig. Mao na igsoon nga ayaw katinga. Kamo diha nga naminaw mo nga naa mo sa ministry or nagpagamit ka sa Ginoo niya, fruitful ka, mao na nga daghan jud mo bira ninyo. Ug sa tanang mga brad nako diha nagtanaw karon diha nga mga nanaron sa Ginoo nga gikan ta sa makadaot nga bisyo kabantay mo ning biya na ta sa mga makadaot nga bisyo like me. Pero karon daghang mulutos na to. Ngano man na? Kay sila man gud mismo igsoon. Wala pa kasinati og pareha nato nga nabag-o.
Wala pa sila kasinati nga nagwali sila nga nay kinabuhi nga nabag-o. Ngano man no? Kaya sa tinud lang mga igsoon, dili basta-basta mabag-o na yung mga parihan nako nga mga adik-adik. Dili basta-basta bag-oho ning mga gahig-o, mga tiga kayo. Mga hardcore drug addict igsoon, mga barumbado, mga kriminal. Dili na basta-basta mabag-o kung wala ang Ginoo. Kung wala ang anointing, ang dihog sa Ginoo igsoon, no? Mao nang usay masuya sila ako igsoon, tanawa. Daghan kay mingbira nako. Ako lang gi-ignore. Grabe kadaghan ang ningdaot nako. Ila kong gidaot, no? Pero wala sila magtan-aw nga daghang kay mga kriminal. Daghang mga barumbado, adik-adik, drug poser, mga rapist, mga gikag prisuhan nga nanuol sa Ginoo pero ako ang gigamit sa Ginoo. No? Suya siguro sila kay di sila kahimo ana. Kay ngano man inigwali nila, walay ebidensya, walay bunga, walay effect igsoon. Ug dili na panghambog himaya na tanan sa Ginoo. Mao na nahitabo ni Jesus. Si Jesus gilutos, gilabay og bisag unsa nga dili maayong istorya, gibikil. Ila jong dibatihon, mangita sila bikil. Ngano man suya sila kay dili sila kahimo sa nahimo ni Kristo. Paminaw mga gipangbag-o na sa Ginoo diya. To all of the viewers right now. Kabantay mo. Bisag nakita nila nga nanata sa tinud-an na yung kabag-uhan. Bisag nakita nila nga sa una hinunguhon, himalikason ta, pero karon lahi na mo gawas tong baba. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Bisag ilang nakita nga wala na ta naghubog-hubog. Wala na ta nalulong sa mga makadaot nga bisyo. Wala na ta nagadik-adik, pero kabantay mo mga igsoon, di po na sila mo bilib. Ngano man ano? Sila mismo, wala man gud sila kasuway og ngana. Sama ni Jesus igsoon, ang mga Parisiyo, Sadusiyo ug mga eskriba, dili sila kaabot kaapas sa nahimo ni Jesus. Mao na nga wala sila ilaing himo. Sige ragdaot. Sige bikil, mao na karon kita igsoon. Kung ikaw igsoon ning sunod sa Ginoo karon daghang ning daot nimo, daghang ning lutos nimo, bisag nanay kabag-uhan imong kinabuhi, wa gyapon ka gitagad. Gigamagaan gyapon kag istorya igsoon. Ayaw katingala na igsoon kay sa panahon ni Jesus nahitabo sa na niya. Ngano man nasuya sila ni Kristo. Kay dili sila kahimo. Dili sila wala nila nasinati ang nasinati sa Ginoo. Walay mo tuo nila, inigwali nila, walay impact. Walay mga testimony sa kinabuhing na bago mong masuya sila. Kabantay mo. Ako igsoon, kabantay ko. Himaya sa Ginoo lang. Kay bawa man yun mga igsoon nga. Labi na katong mga followers na to diri nga karaan nga. One time, last month, I guess, that was last month. Last month ba? Yes, if I'm not mistaken. Yeah. Last month, gipatawag ko sa barracks sa Tagbilaran City. Kay gi-awardan ko. Gi-awardan ko nila kay nakita nila nga kung effort ba nga tinud-an na yun. Nga ning serbisyo sa Ginoo, ming sulod og mga lain-laing prisuhan, ming giya sa mga kriminal, mga adik-adik, and naadyoy mga ebidensya igsoon nga mga kinabuhi nga nabag-o nga mga kriminal. Pero abi nyo mga igsoon, daghang ning bangga nako nga mga magwawali. Tinga ko ano man sila nga di sila moangay nga naay mga kriminal nga mabag-o. Then niabot sa kong nauna nga sama sa nitabo ni Jesus igsoon. Si Jesus epektibo kayo nga miwali. Si Jesus igsoon epektibo kay nga instrumento sa langit nung amahan para sa kabag-uhan sa mga katawhan. Para ang naas kangit-ngit madalas kahayag. Mao na katong mga marites igsoon, mga chismoso, mga Parisiyo, no? Di nila mahimo ang nahimo ni Kristo. Mao na nga wa sila ilaing himo sige lang pangbas, no? Mga haters, no? Once haters na sila nimo igsoon, bisan pa og unsa na ang imong nahimo nga mga maayo, bisan pagkapila ka milampos, bisag pila pa na ka mga katawhan nga dadala nimo sa tiilan sa Ginoo na bago, di gyud mo believe nimo kay haters gyud na sila, kay nasuya sila. Sama sa nahitabo ni Jesus igsoon, naa gyud na mga bashers. Sa nangutana nako igsoon karon. Di ba kay mao man gyud nito mong nangutana ka igsoon, lalaki to. Nga normal ba gini? Yes, normal na. Normal nang batuon basta mabungahon. Amen. Mao na igsoon nga every time paminaw mo to all of the viewers right now who are watching this time. Kung makasinati na gali ka og paglutos, magdaot nimo timan-e. Nahitabo sa na ni Jesus. Amen. Timan-e igsoon
nga bulahan ka kung may tabo na nimo kay nakaambit ka sa pag-antos ni Kristo igsoon. Ayaw katingala kung naay mulutos nimo. Ayaw katingala kung naay magdaot nimo, naay magmaritis nimo. Ayaw katingala mga igsoon kung naay magbikil-bikil nimo, magbutang-butang og istorya. Kay si Jesus ingana sad, no? Sa panahon nga si Jesus mga igsoon nagkadaghan ang iyang followers, nagkadaghan po diyang bashers. Nagkakusog ang paglutos hangtod mao na to. Gilansang siya ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Basta daghan kay mga dili maayo nga nahitabo niya igsoon gibato sa mga istoryang dili maayo. No? Tungod kay dili nila mahimo ang gihimo ni Jesus. Nya na-realize na ko ba nga bitaw no? Ako Lord kabalo jud ka. Mo ana ako sa Lord kabalo ka nga himaya sa Ginoo imo kung gigamit karon. Salamat kaayo. Daghan nag-ebidensya nga nay daghang mga kalag, mga kriminal, mga banggiitang, adik-adik ning duol sa Ginoo. Unya, ako imong gigamit Ginoo, pero akong nabantayan na may mubas gyapon nako, nay masuko nako nga mga magwawalipod kunuhay. Mga muwalipod, so kung tinuod silang mga alagad nimo Ginoo, dapat ikalipay nila nga nay mga adik-adik nga dinduol sa tiilan sa Ginoo. Pero wala igsoon, normal na nga masuya gyud na sila kay si Jesus giingana pod. Instead nga mga Parisiyo ug ang mga Sadusiyo, ang mga eskriba malipay sa agi ni Jesus. Malipay sa mga nahitabo igsoon kay daghag mga signs and wonders sa ministry ni Jesus, but instead nga malipay nasuko sila, nasuya maninon sila. Amen. Sumaw na karon igsoon. Mao na nga ayaw mo katingala igsoon. Kung naay mga manlulutos, kung naay mga bashers, naay mga haters nagpalibot nato, kung nanagali na igsoon, just say praise God, thank you Lord, thank you Lord. Liwat jud ay ko nimo. Amen. Di tangay mabalakan ay masuya nato, nasuya sila igsoon kanuman kay di sila kahimo sa gibuhat nato. Nasuya sila igsoon kay nganuman karon igsoon nga nakinabuhi nata nga nana ni Kristo. Na natay hingbit nga relasyon ni Kristo, wala nata nalulung sa makadaot nga bisyo, wala nata nag-engage sa mga binuang. Sila nagpabilin gapon sa kangitngit, naglibog sila. Unsao man nagpabilin man ta, mao na igsoon usay masuya sila. Kay wa sila nakasinati sa atong nasinati. Mo na magsige na lang sila bash. Sama sa nitabo ni Jesus igsoon. Gibas si Jesus ngano man kay gikasuyaan siya. No. Dili nila mahimo ang gibuhat ni Jesus. Ang ilan lang mahimo ang pagpandaot. Ingana sa nang kita karon. Atong Kristohanong kinabuhi, kabantay mo. Nindot kayang nahitabo sa imong kinabuhi, igsoon, gipromote ka ni Lord, ang imong ministry, fruitful kayo, pero bantayin, nanay nagpahipi diha. Nga mga ning tawag og alagad sa Ginoo. Uban naasad sa ministry, pero masuko nimo. Dauton ka mismo. No? Di malipay. Nga naman na. Kay unas tanan igsoon na sila'y kasuya kasina. Kay dili nila mahimo ang nahitabo nimo. Dili ka maabisan ba? Saon taman nga gigamit man ta sa Ginoo. Kay siguro angayan sa ta, nasa tay kasing-kasing nga angayan gamiton sa Ginoo. Nang mao na igsoon nga ayaw katingala. Ayaw katingala sa nangutanan ako nga normal ra baning paglutos, normal ra baning nay mangaway nato bisag wa nato awaya, normal ra baning mga pagsulay, normal ra baning butang-butangan ta, normal ra baning pasanginlan. Yes, that's normal. Si Jesus nga atong gisunod, gibutang-butangan, gipasakitan, gimoy mo ang isyo. Amen. Daghan nga mga binuang gipasangil sa Ginoo. Og kita nga nagsunod niya, dili pwede, nga dili makasinati. Amen? Dili pwede igsuon kay mga anak ta sa Ginoo. Pero ang timan-an na to igsuon, mao ni giingon ni Pablo, na ko'y basahon. Ingon si Pablo igsuon. Basahon ako ha. May tungod sa paglutos, mga pag-antos, mao man na. Kay si Paul before igsuon, nasa gisuwat diri sa Roma 8:18. Sa iyang panahon di ay nga ning sunod siya ni Kristo. Sa iyang panahon igsoon nga nangalagad siya ni Kristo. Sa panahon nga si Pablo ang banggiitang manlulutos sa tanan nga ning sunod ni Kristo. Sadang siya nay na-convert igsoon ug nangalagad sa Ginoo. Daghan sag naglutos niya. Daghan siya mga pag-antos. Tanawa ang iyang gi-share about sa paglutos, about sa pag-antos. Ingon siya igsoon sa Roma 8:18. Ingon siya giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahon na kay siya mismo na kasinati.
Ingon siya, igsoon, giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahon na. Siya mismo, ingon siya, siya mismo, igsoon, gilutos si Pablo, kay nagsunod siya ni Kristo, parihan nimo, parihan ako. Gilutos siya, pero instead nga mabalaka si Pablo, magbuol, mabackslide, maluya. Ang iyang giingon, giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahon na, dili gayud ikatandi sa himaya, nga ipadayag unya kanato. Ang gusto ipabot ni Pablo, igsoon, iasa raman na atong pag-antos. Tungod kay ilat ang gilutos, tungod kay ilat ang gidaot, tungod kay ilat ang gipasanginlan, gitamay, gibutang-butangan, ilat ang gibira pa ubos, ilang gidaot atong dungog. Ingon si Pablo, iasa raman na, antuso na to na, karon ra na, di na may kumpara, dili na makakumpara sa himaya nga ipadayag sa Ginoo pohon. Ang gusto ipaabot sa Ginoo, ni Saint Paul igsoon nga dili na maikumpara sa langit kung magpadayon ta hangtod sa walay katapusan. Si Paul igsoon usa ka banggiitang alagad sa Ginoo, nakasinati dai pog paglutos. Nakasinati pud siya igsoon og mga pag-antos. Pero siya nagmalaw tayon. Og niingon siya nga giisip niya nga ang mga pag-antos ang iyang kasinatian dili makakumpara. Dili iasa raman daw na kumpara sa himaya nga yang ipadayag kanato. Basta magpadayon lang ta, iasa raman na kung makaabot na ta sa langit. Amen. Nga mawang kinabuhing walay katapusan ng kalipay, nga walay katapusan. Ug ako na ning gibalik-balik igsuon, sakit kay ng paglutos. Labi na ang naglutos nimo. Mga tao nga kaila kayo nimo. Mga tao nga minsan say tawag na, minsan naging mabuting kaibigan mo or close kay nimo igsoon. Nahimong suod nimo nga higala, morning lutos nimo, sakit na. Sakit ning lutoson tas kadugo, kaliwat. Sakit ning lutoson tas tong kaugalingong kapamilya. Amen. Sakit jud. Pero igsoon, iasa raman lagi ng mga kasakit sa diyang maabot na ta sa langit. Amen. Munang antoso na to igsoon. Kay kung di ta mo antos, dili masad ta masantos. Amen. So muna igsoon nga ayaw katingala atong i-welcome ang mga paglutos. Amen. Dapat ka mauta mo sayaw-sayaw taliwala sa mga unos. Kung paglutos laisgutan, grabe. Kabantay mo ng dagang mga basher na to. Pero igsoon akong gikalipay na, sige. Kaya ako magong nasa kong mindset igsoon nga, the more galinay mo lutos nako or nato, ang akong nauna, tungod ni kay mabungahon ko. Tungod ni kay epektibo ta. Kay kung dili pa ta epektibo igsoon, kung dili pa ta, kung ang atong Kristohanong kinabuhi, wala pa nakapasyek sa gingharian ni Satanas, dili ta niya tagdon. Amen? Kung ang atong pagpangalagad sa Ginoo, wala pa makapatandog sa gingharian ni Satanas, dili ta niya tandugon. Pero maong gilutos ta karon ang gamit ang yawa igsoon og lain-laing tao nga modaot nato. Lain-laing tao nga mobikil, mobangga nato. Kay ngano man ang tinuod affected ang yawa nato. Ang yawa dili kagwanta sa ato ang mga bunga. Ang yawa igsoon dili katuo nga nabag-o ta. Ang yawa igsoon hangtod karon dili kadawat nga mga banggiitang palahubog, adik-adik, drug pusher, drug lord, no? Mga kriminal na bag-o. Ang yawa igsoon dili kadawat nga ikaw if ever na nagtanaw nga himalikason sa una hinunguhon, di na manungog mamalikas karon. Mao na nga maggamit sa mga tao nga mudaot. Dauton na tong dungog, pasakitan ta aron mo undang ta pagpangalagad sa Ginoo, pero ayaw pailad igsoon di man normal ra ng mga paglutos. Amen. Kay gilibutan gyud ta matod pa sa Hebrehanon 12:1, gilibutan ta sa bagang pundok sa mga saksi. Tanawa igsoon, si Jesus, bisan asa siya muwali before, na mga saksi, magsig, sunod-sunod nila ni Jesus sa mga apostles, no? Na mga Pariseo, sadly, mga igsoon, subok ang malandungon ang mga saksi pag yun. Mga swito og Biblia. Sige, sunod-sunod, mangitag bikil, mangitag sayop na to. Mao na, normal na. Amen? Normal na, abante ta, padayon ta, igsoon. Mao ni timan ang girelease ni Paul sa iyang word, ingon siya, iasa raman ang kasakit, no? Murag it means mga igsoon nga para ni Paul ang iyang kasakit para niya kadaugan kay usa ka adlaw
ang atong luha sa kasakit mahimong luha sa kalipay. Luha sa pag-antos, luha sa kalipay. Wow! Amen? Murang abanti ta igsoon. Di ta mo atras, di ta mo balik sa agi. The moment nga moabot ang mga paglutos, mga pagsulay igsoon, just praise God. Kay nakaambit ta sa iyang pag-antos, nakaambit ta sa mga nasinati ni Kristo kay siya pod kaniadto gilutos gibaybiay igsoon. Siya kaniadto gimaritis, siya kaniadto daghag bashers, siya kaniadto daghag haters nga wa man unta siya gihimo nga di maayo. Kundili ang mga naa sa kadautan nagkinabuhi naman hinong matarong tungod ni Jesus pero wa na gitan-aw nila. As what I have said, haters gonna hate. Kana sila igsuon, di gyud na sila kadawat. Mao gyud nilang trabaho. Ang atong kalipay ilahang kagulanan. Amen. Ang atong kadaugan ilahang kapildihan para nila. Ana gyud sila mao nang sige gyud sila daot na to. Pero ksyon mao ni timan As long as you know and we know that we are standing in the ground. I mean, we are standing in the truth. Nga mao si Jesus. Watay angay kabalakan. Amen. Watay angay kadlukan. Kay dapig na tong kahitasan. Kinsa man ang mga naglutos ni Moda Ikson right now. To all of the viewers, if ever na ay viewers karon nga gilutos ka, labi na katong nangutana ni. Gilutos ka, gitamay, gibaybiay ka Ikson, iampo lang na sila. Si Lord na'y bahala nila. Ayaw kalimot sa balang kasulatan nag-ingon. Nga iampo ang mga naglutos ninyo. Unya iampo inyong kaaway, unya, yes, iampo ang mga naglutos ninyo. Ayaw sukol, ayaw balos. Ako na ning balik-balik igsoon. Kay si Jesus mismo ning ingon sa iyang pulong igsoon. Si Lord ning ingon sa iyang pulong nga siya daw mubayad, wa tay mahimo na, biblikal man na. Siya po ang manimalos. Ako na ning balik-balik kung ma-affected ta sa mga naglutos igsoon niya, mubalos ta. Gikuhaan na to og trabaho ang Dios. Amen. So atong buhaton igsoon kung naay mulutos mo daot na to, just worship God, pasalamati ang Ginoo. Nga ayaw hunahunaan ang mga kasakit. Amen. Ayaw hunahunaan ang mga sakit nga gilabay ang istorya diha against nimo. Hunahunaan nga sa likod nining mga kasakit, mga pagdaot nila. Naay langit nga nagpaabot, naay ganti, naay reward nga nagpaabot kanato igsoon. Nga maong kinabuhing walay katapusan. Again igsoon, ayaw ka surprise. Ayaw katingala nga gilutos ka. Pastor Brad, nga naman nga naninood. Yes, maninood ka. And the truth is this. The more ka maninood og dut-dut sa Ginoo, the more ka mo seryoso sa Ginoo igsoon. Seryosohon sad kag maayo sa yawa. Ang yawa, pertiyo na siyang yawa. Yawa gina siya. Yawa gina siya. Gusto niya gubuto ni mo kinab, gusto niya bulabugon ka, gusto niya i-discourage ka igsoon. Gusto kaniya pahinumduman sa imong mga sala kaniadto. Birahon kaniya pabalik. Pero igsoon, timan kung ang Ginoo dapig nimo, it's biblical. Bisag maghiusa pa ng tanang demonyo sa impierno, dili na makabuntog nimo. If God is for us, who can ever be against us? Amen? So ang kadaugan kanunay naa nato. Basta ang Ginoo dapig na to. Basta barog tas kamatuoran. Balag unsa ilang ilabay na to, padayon ta abanti igsoon. Di tangay mahadlok, tawra na sila. Timan na Ginoo nga labing dako nga dapig sa toa. Amen. So usa ka gamayng pagpahinumdom lang ni nato nga mga anak sa Ginoo. Labi na sa katong ginalutos, praise God. Basta mao day giingon ni Pablo igsoon timan iasa raman daw ng mga kasakit, pag-antos, paglutos natong nasinati karon. Kumpara sa himaya, kumpara sa ganti nga maong langit nga iyang gitagana o giandam sa mga mulahutay sa walay katapusan. Amen? Let's pray. Father God, salamat. Thank you for your message nga imong gi-remind namo Ginoo nga normal ra ng paglutos. And right now I pray if there's anyone right now who are watching ug sa mag-replay Ginoo ano niya nga ginalutos siya Ginoo na mga nagbaby ay nagdaot niya Ginoo Lord i-comfort tabangi Ginoo ug ikaw na bahala sa mga manlulutos nila. Pamatud-i Ginoo nga dapig ka namo. Pamatud-i Ginoo ikaw nga Dios nga mong gilagaran tinuod matuod milagroso. Ug among gibarugan ang imong pulong nga dili minimo pasagdan ug dili minimo biyaan. Lord, thank you so much.
Again, I pray, Lord God, tagay silang dugang pailob, self-control, kasing-kasing mapainobsanon nga dili mo sokol. Ug among ipaubaya ang tanan nimo, Ginoo. Kay saan na nimo nga ikaw na'y bahala, manimalos, ikaw mo bayad. Ang among trabaho mo ampo lamang. Ang among trabaho magpaubos mo ampo ug itugyan ang tanan nimo. Hallelujah. So Lord, salamat. Again, I pray to all of the viewers right now, especially sa tanang mga gipersecute, giluto sa ilang mga pamilya, giluto sa ilang mga kadugo, kaliwat, giluto sa ilang mga higala. Lord, protection ni sila. Lord, ikaw na'y bahala, Ginoo, sa mga naghimo, ana, nga dautan against them, Lord God. And Lord, ipabati ang comfort sa ilang kasing-kasing, nga kanunay silang secured, kanunay silang protektado. Og bisan pa man na gipanglabay mga tunglo, dili na malampuson, og dili na mo effect namo, Ginoo, kay ang imong proteksyon kanunay nagalibot kanamo, Ginoo. We are always on a winning side namis kadaugan. Tungod kay dapig kanamo, Ginoo. So Lord God, again, salamat, Ginoo. We praise you, Lord God, sa tanang mga paglutos. We praise you, Lord, sa tanang mga pagdaot. We praise you, Lord God, sa tanang mga nagbebiay, nagtamay kanamo. Kay tungod ni ana, nakaambit mi sa imong pag-antos. Tungod ni ana, Ginoo, among napamatud-an nga anak yun minimo. Tinuod yun mi nga followers nimo, Lord God. Kay among nasinati ang imong nasinati. Again, ikaw, Ginoo, bahala, Ginoo, sa mga nagbebiay, nagtamay, naglutos sa imong mga kanakan. And I pray again, Lord God, imong divine protection, kanunay, favor, nga kanang ilang gibuhi, nga mga makadaot, maot, nga istorya, dili gini mo effect. Kay protektado man minimo. Salamat, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat, Ginoo, sa imong gugma, kanunay, nga imong ipatigbabaw kanamo. Bisag kapila pa may pasakitan, Ginoo, maglabaw gid among gugma, dili mi mo balos. Still magpakita mig maayo sa mga nandaot naglutos namo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon about persecution, about paglutos, Ginoo. Mao ni hinungdan, Ginoo, nga mas mulahutay pagid mi og mas mubarug mi sa kamatuoran, knowing that you are always on our side. And the more ka, Ginoo, nga naa sa mong side, the more sad mi makasinati og mga kadaugan, Ginoo. Salamat kaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan, dungog himaya among ibalik kanimo, Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. So mao to atong mensahe. So ato lang gitagaan og katubagan ba katong naay mga gilutos di mauna, no? So katong mga nawahe unya ang inyuhang mga namoy mga kaila, mga Kristiyano nga gilutos, pwede ninyo i-mention, i-share ni nila igsoon. Timan igsoon. The moment nga gilutos ta, hangad sa langit, anak jud ay kas Ginoo. Amen. Og normal na, no, normal na, no, dapat dili ta ma-surprise igsoon. Kinaon na to na, lami na kanon igsoon ang mga paglutos. Praise God. Anyway, thank you so much. That's all for this afternoon. I pray and I declare nga makalugar na pugo niyang gabi. Itugot sa Ginoo igsoon kay medyo bisi-bisi ba. Lakaw mi ron. No? Basta mao lang ni Timani igsoon, di gali ko ka-live igsoon, basta mao ni Timani inaamos kong prayer kanunay. Again, thank you kayo mga followers na to, mga subscribers and subscribers atong YouTube channel. Thank you kayo. Ug sa wala makabalo nga naa tay YouTube channel nga bag-o, nga natay gi-upload ang mga videos na to ug kanipod ako ning upload dito. Nasa caption ang link, pwede nyo i-click igsoon niya, libre ang pag-subscribe na para sa kamayaan sa Ginoo. Amen? So, that's all for this afternoon. See you again next time. I pray and I declare that this gonna be a fruitful day. This gonna be a blessed day, puno sa grasya, panalangin, paglaom, proteksyon, o pabor sa Ginoo. In Jesus' name. Ampo, ampeng, abante, mga igsoon. To God be all the glory.